Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, karong buntaga, pangumustahon ta pagbalik ang probinsya sa Siquijor. Unsa na ilang mga pagpangandam kung bubuksan na pagbalik ang ilang sektor sa turismo didto. Idawat tabasab ni sila og mga bisita o kumusta ang epekto nining pandemya sa ilang probinsya. Makauban nato karong buntaga, mga kapuso, ang OIC sa ilang Provincial Tourism Office, Engineer Clebern Paglinawan. Good morning, Engineer. Good morning, sir. Good morning. Thank you for this interview. Thank you, sir, for joining us this morning. Una, Engineer, kumusta unsa epekto na ining nahitabong pandemya alang sa atong mga kaigsoonang Siquijordnon kung turismo ang hisgutan? Ang Siquijor gyud is mainly dependent on tourism, and then as of now 20% na lang sa atong tourism establishments ang murag lihok, no? So about 80% is wala, no? So dako gyud ang epekto sa panarbaho o sa income sa atong employment, no? So affected gyud kayo ang Siquijor sa atong COVID-19. Mga pilay nawala, Engineer, mga estimate ninyo nga mga losses sa tourism sector? So we expect manggod an annual nga income from tourism receipts of about 900 million. But sa karong tuiga, maybe the 700 million mawa pag yun na kay tungod nga wala man tay turista, local tourist lang ta karon from Siquijor, no? Even kanang tourist nato from other provinces wa pag tagadawat. So karong panahon na, Engineer, restricted sa mo sa mga taga-isla lang yun. Wala pa yun mo mudawat gikan sa tagalagyong lugar, labi na mga foreigner sab. Yes, wala gyud, even foreigner. Gawas katong foreigner nga murag na sila yung mga pamilya dire, na ilang mga asawa. So, moagi sila sa protocol like katong swab o uban pa din nga mga health protocols nato, madawat sila. But those nga visitors lang yun, wala, even local visitors. Sa among previous interview ni Governor Villa, Engineer, nakasulti to siya panahon sa lockdown, ECQ, dunay mga foreigners nga stranded diha sa isla nga mipili nga magpabilin diha sa isla. Kumusta naman ron sila, Engineer? Actually, gahinay-hinay na sila o panggawas, no? But itong batch, daghan gyud ang ni-prefer nga dili sila muuli kay they just wanted to stay in Siquijor. Ang nahibilin diri, we only have about 100 na lang nga foreigners, mga long-staying foreigners, and then napud sila yung mga families ang uban dire, so they prefer to stay in Siquijor. But ang 500 plus nakagawas na gyud. In the event, Engineer, nga mo open up na ang probinsya sa turismo, unsay mga preparasyon ninyo, unsa naman ang new normal sa industriya sa turismo diha sa inyong lalawigan, Engineer? Naghimo ta og mga action plan, no? Kay natay mga objective, no, nga atong gipanglantaw sa pag-reopen sa tourism. But for sure, katurag yun siyang book tourism, so murag wala tay walk-in nga mga guests. Managana na lang gyud bali, Engineer, ang provincial government kay labi na sa atong mga, kumusta rin, Engineer, ang katong mga cases nato, confirmed cases nato diha sa isla? Naniguro yun ang atong probinsya, ang atong governor, nga dili yun, wala tay local transmission in Siquijor. So katong upat nga nakasulod, nagpasalamat ni kay naka-recover ang tanan, niya wala pod sila natakdan, no? So na-isolate dayon siya, and then nakapasa ra pod sila pag-abot sa lapaw sa 14 days, nag-negative sila sa swab test. So balik COVID-free na ang Siquijor, Engineer? Yeah, COVID-free na punta sa Siquijor. Usay mensahe nimo sa nagtanaw nato karon kani po mga nanginabuhi sa turismo diha sa inyong lalawigan? Mao gani daghan gid unta, no, from drivers, from tour guides, no, atong mga restaurants, atong mga accommodations, luoy kayo kay nag-close gyud, no, kay tungod nga minus kay ang bisita niya,
ang ilabiyang preparation day for tourist baya gyud, no? So ang atong local tourists sa Siquijor di pwedeng anak kadaghan. So usually weekends, no, mga ato ta sa mga resorts kay wala may trabaho. So mora po nay makabook ang atong mga resorts ni ana. Unya ang uban sad gigamit lang nato og quarantine facilities, no, mga hotels, quarantine hotels aron pud sila maka-income, no. So gigamit sila sa gobyerno para naapoy income ang atong mga resorts bisan kung dili kani ingon daghan, at least napagid sila mahimo. And to close this, engineer, sa mga nag-atang puhon kung moabli na ang Siquijor sa turismo, unsay mga must visit, unsay mensahe nimo sa mga gustong muduaw sa Siquijor puhon kung mabuksan na pagbalik ay inyong turismo? Yes, no? So welcome jud kayo ang atong mga turista puhon, no? Mga local tourists, kay madugay pa man pod tingali ang atong mga foreigners nga atong ma-accept. But ta, no? Ato gining paningkamutan na mabalik ang atong ekonomiya. Alright, magpasalamat pig dako sa kagayunan sa impag uban kanamo karong buntagang OIC sa Provincial Tourism Office sa probinsya sa Siquijor, Engineer Cleburne Paglinawan. Thank you, Engineer.